Lagot. Nalagpot pag masipayan mo eh. Ano? Parang yung mga sagang bata. Parang yung mga sa dalton. Nakayelong. Sani na, marag langgam nga damudlaw. Marag langgam nga damudlaw, bina. Color yellow. No, mga punhag kag maado. Mga punhag kag maado sa bina. Oh, yes. Baylo na tag sanilas pa. Baylo tag sanilas. Kung ang sana rin mga sanilas guys, nang ibaylo naman. Pastilan, mazong buntag dahil natin tanan guys. Baylo naman sanilas, kaya ulargan ako. Nagkra yung kim-kiming ikid na. Nakabaylo mo sa pag-abril sa mga sanilas. Kaya ako kalahi, magkulor ag pikas. Good morning natin tanan guys. Going po na pag ko. Good morning, Pader. Good morning guys. Ito na pag ko ron. Duty. Ken, isuot na rin mo sapatos, Ken. Eh, sabay man na Kuya Kinkin, naghatag ka na buntag. So, tinapagta sa tang trabaho. Guys, no? Day! Okay, tikit sa lata na to, guys. Ang unja mo, sa Diyos yung kukuan unja, guys, kaya bayad ko. Kung ang gail, ito sa eskwelahan. Para sa ijong clearance, kay kuan na nila. Or final ko na nila ron pa no. Final nga na. Ko ana. Final exam na nila di ay guys, karong ko ana. Final exam na nila. So kinahanglan makapulipid na ko to sa eskwelahan. So ana makapulipiran unja. Naka sweldo mo ko gamay ron in town sa YouTube. Salamat ka ajo in town sa mga nag-skip das ads di ay. Salamat ka ajo rin tanan guys. Kay makaamot in town ko sa amoto sang anak. Thank you ka ajo. Og das na agi, i-advance mo pag i-advance mo pag programa og hatag agang sweldo. Kaya kapalit ako bugas. Salamat ka ajo. Thank you ka ajo Lord. Basta baskag laman kanunay atag lawas, way problema. Guys no. Kumbati ras kinabuhi. Dilikin. Kag medyas pas ko kin guys. Ay magsapatos na si Zaron. Kumbati. Wala na dahil papagabril mga hinlo, inikuan. Ay ba, pagpagpaguman na haglaba? Managhay-hay. Na may klaro ko na rin agas, amang magwawa ag-agas, mo nang agahang pagpanglaba, makuan. Bugto-bugto. Magzunta itong ditsug-ditsug agas, kaya human aglabunan. Mga putol-putol man nag-agas. Stila. Saya sa TikTok, be. Tut. Mura. Tata mo ito na ta. Udah pagsakay loy. Dah, biga. Gamang estudyante So kaya gal dai guys, adto ka ni larga, na size pa. Size magsugod lang klase. Pipip, ikaw tigbusin na dai. Dah, kami hanti oy. Kami. Anhin na lang dyan wa masaminto pa no. Dini og dito basak. So anhin na lang gadget guys, may wa masaminto. Wala may tama masaminto na kay grabe nagkapo na ring patuon ng imaw halugdan. Ko guys, dara ko tama niya sa dilas mo pag-abril. Dagan ni ha? Kita na nimo. Dali ta punta dai. Dala na skim guys. Kau minute. Minute Tata na. Bye. Gunit. Bitbitang helmet. Harang ba na skim yat? Ha, kana mo. Banana skimyat guys. Kapit na napapag-April. Kimyat-kimyatin. Gamay badzi. Ban ka gamay badzi? Gamay badzi guys. Ha? Tago ka? Ano mo tago man? Tago mo kuno siya. Wah, okay. Parang ka-cute. Tagisang tukoy. Mamati dibir. Tara. Parang kahimus ka ajo. Uy! Mga tilibir ka guys. Alam mo batang gamatoy. Si Tuntun.
Orang kay damudlos mo sa nila. Mga damudlos dun sa nila dia. Na guys, sa mga batang gamay, wala damudlaw. No. Wala kang damudlaw, bi. Ang kulor. Ha? Yellow na yellow. No. Wala kang damudlaw na. Ito na mas atikimyat. Ni uli na mas atikimyat. Kuha na mga papagabril. Hey, nagingan mas atikimyat nga. Magpakuha na ko na sa papagabril. Kaya mingaw na sa papagabril. Nga na ka papapapahod man sa atikimyat. No. Lagi ikaw. Nanay na dyan ba? No. Matang naman, guys. Lagput. Nalagput pag pasipayan mo eh. Ano? Parang himasag ang bata. Parang himasag. Dalton. Naka-yellow. Sanina, murag langgam nga damudlaw. Murag langgam nga damudlaw, bina. Color yellow. No. Punhag kag maazo. Punhag kag maazo sa bina. Oh, guys. Yan tau ga. Ate Kimyat. Ate Kimyat. Tuwa naman yung ulit sa Ate Kimyat, guys. Igo na mo ni jadi hati darhi. O nakauban na ito na maganiha. Yan tuman mis pikas. Bino. No. Naglaag man mi ganina. Nagligo ming dahlia. Nagligo mi bibi dahlia. Nakaunas dahlia buyang. Buyang. Gikilig si iton-iton. Gikilig ang batang iton-iton. Ang li dia. Hala. Gikilig kasi yung gili-li na tuton. Kasi gili-li ni mo ton. Kasi gili-li ni mo. So na. Ay. Nay, kilig ko na to sa ibabaw. Sa kaya nakita na to. Ngajan ka bina. Ngajan ka ajuk. Sumo ka na yun na. Napunhag ka. Napunhag. Pag mais. Okay. Yellow corn. Nah, sira. Masang gabrid. Sus ginundang gaman ay. Muli ko rong sa jugas kay mo ato po sa eskwelahan Kuya Gail. Mo bayad sa kus idang amuton hal. Taligsik, kumbaga sa kuspangahit. Mikado, uwan. Ta. Mana isang papel? Okay. Tanda ko sa eskwelahan, guys. And human na pagkugbayad sa bayro ng Kuya Gail. Full payment na si Jakaron. Please, wala problema. Shout out ko na si Ja. Hi guys. Namalig dyan sa mangga ar kabuutan. Imo ni? Mangga? Mangga tamis. Kapil mo. Nagjis. Aragado ka pugihan na. Ligjag mangga. Kinsa man ni mangga imo? Okay, guys. Aga na imo. Or namaligza na pagkadiha. Kaya takog duhabi. Nga kabuok. Pwede mamili, no? Mamili ko daro. Nakaulat eh. Kaon, lagi na. Shout out ni mo. Shout out sa akong walay vlog guys. Sa may vlog. Sa mingan. Kabulbul TV. Sa? Kabulbul TV. Bulbul TV. Nga sige, shout out. Kaya ba sino maatuan na nila? Oh, ngita sa kubat sa sa manggaw. Kalimtan pala man magbayad na. Subscriber na. Ha? 1 million. Sa grabing daghan na di ay. Sana all. Grabe itabok ng iban datos aha. Kabulbul TV guys. I-add lang. Subscribe mo lang sa channel. Sige, sige. Alam mo na pagkita lang sa may mga content dadto kasagaran. Anang Libro. Kalendar ko niyo. Dera. Nana guys, ang bayad. Thank you. Ay, Salamat. Mangga day. Halinan na sa halinan.
aming bayad guys. Payment na sa guys. Isang pamutol sa eskwelahan. Paperman na lang may kuwang. Ang taong pinamahan na sila mga sir. Subject. Ang pamanpirmahin tao. Diyan ko may kabayad. So, makapapirma na sa guys. Gusto bumusigling daw, no? Napalaw man, napalaw sa Gabriel, abi ni sa may binignit. Napalaw. Nanay, binitiyo na dahil hinilog saging, kamuti. Wala may lubi. Binaingan ba zarahan ay pagwaya human ang bayad ha ato ta puti kay to binignit. Lagi. Palaw. Wala na may lubi. Ugma na naman. Oh, no, may lubi. May lubi guys. Uli na naman mi. Nay mato na mi nay. Kaya mga bata. Ito na mi. Napalaw ang naog binignit ha. Asa sa? Hindi mata. Hindi makabugat. Mabughat ka. Nay, aray namin, nay. Nami agbuwak naman ang no, murag kurtina. Buwak na, biyo. Ay, panakot. Kanang ahos? Dili. bang garlic? Mo lagi, ahos lagi. Wala. Wala man lagi pa, no? Wala kate-kate rin sa gasa. Kanawa, biyo, rabag buwak. Nice din eh. Paliwat ko dani. Ayo. Batangan mo bye-bye, Queen. Ha? Palami no. Pabiyo. Mare na me. Nay. Ari na me. Palaos pa pa Gabriel guys. Ito na me. Uli na me kay ang mga bata. Ari na me. Sa udi na me sa bahay sa Papa Gabriel guys. Nagbagos mas kuya. Kuwang panaya. At na dugangan. Lagi na ukog isang silhi karang gamadza. Sino talikod? Tara nga. Hilo ta. Pinutol ko na kong kimyot, guys. Kimyot. Nani, di na kimyot pa kimyot. Kimyat ako. Hilo ta. Umak ako. Kimyat. Isa si kimyot. Ngit man. Kimyat ko. Kan umak. Kimyat na. Asi papa. Kimyat ko yan. Kuya Gael. Kimyat. Kuya Kinkin. Kintot. Uy, klaro ni mo hilot na guys. Imis kuanta azum sa mga tagkapiyang manap ugman. Ya, takya jude. Aray. Jude nang grati naman ka. Grati. Oh. Ngit-ngit naman guys. Pasensya na mo. Ngit-ngit tayo sa mong kwarto. Ito na. Good night ha. Muli siya ko hampuan ko ka.